I, Raymond Alvin Neri Garcia, having been succeeded to, having been succeeded as Mayor of Cebu City, pursuant to Section 44 of Republic Act 7160, pursuant to Section 44 of Republic Act 7160, Sugod kakabong adlaw Oktubre 9, 2024 nilingkod na isay full-pledged mayor si Attorney Raymond Alvin Garcia. Kinihuman sa iyang pagpanumpa tubangan ni DILG Regional Director Leocadio Trovilla. Sud sa iyang buhatan kagahapon nga gitambungan sa iyang pamilya ug ubang mga local officials. Isip maoy bagong amahan sa dakbayan sa Sugbo. Plano ni Mayor Garcia nga palambuon pa ang programa sa panglawas ug infrastruktura. Exactly priorities, but number one really is to focus on health, as I have mentioned several times. I think importante kayo na mahuman din ang atong Cebu City Medical Center. Kay nung duman nga nagsilbi nga acting mayor si Attorney Garcia, sukad Bayo Jes tuig 2024 human nga gipahamtangan og unom ka buwan nga preventive suspension ang karon nga kanhi mayor Michael Rama tungod sa wala paghatag sa napo ka buwan nga sweldo sa upat ka mga kawani sa City Hall. Niining bag-o niluwatsab og hukom ang Office of the Ombudsman nga sad-an si Rama sa salang nepotismo ug nipahamtang kaniya sa silot nga pagkapapha sa pwesto ug tibuok kinabuhi nga pagdili nga maghupot og bisan unsang katungdanan sa gobyerno. I really wish you well, Mayor Mike. And sa mga daghang sympathizers diri. But this is not anymore about sympathy. This is already about serving the people of the city of Cebu. Sa iyang pagpanumpa kagahapon, serbisyuhan ni Mayor Garcia ang habiling mga buwan sa termino ni Rama hangtod sa Hunyo 30 tuig 2025. Kini ang balita. Ray Pasaporte, Cebu City News.